sabaw o bulangoy. Ako ang bitso. Ayan, bitsuhan. Basta na i-ready guys.
Yan na guys. Yan. Pasaw tubig guys. Mahunaw sa ko guys. Lungagog saging guys. Oh. Gusda na guys ang mga chicken. Ari sa tas na kuan guys, sa magkagbutang tubig nila guys. Guys, kumain na sila. May panggusla na. Oh, sige, kain na. Gusla na sila, guys. So, ganila nanok, guys. Gutom. May baby guys, nakabuhi. Nakabuhi siya. Oh my goodness. Kabuhi, usuga mo dagan eh. Woo! Ayan, ano nakabuhi man ka. Yan, nakabuhi siya guys. Isa man na siyang aking. Uy, salamat kayo. Salamat ko nga nang naamay na. Ano nakabuhi man ang isa? Man mo nag-istorya? Manda din nakagawas. Pila ni B? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Wala, uy. Di na naman kani. Di naman ni mailahan. Ang mga gagmay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Asa man yun eh? 2, 4. Naman eh? 3, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ay, kasagol-sagol lang. Di na maihap. Na pamagkay nakabuhi ani ha. Magalit kayo ang taon siya kagawas. Kaya nakagawas pa ni na. Saan na ni nagtunong? 2, 3, 3, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Wala. Katurusin na lang. Saan na ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Marami po ang mag-isa ni Gamay. Sabi? 3, 4, sa paningluhaga man. Ay! 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
4, 6, 8. Ay, naku, di maihap. Luhag. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sakto day, 17. Ilan man yung gagmay? Gali ka naglihok-lihok. Tiyak-tiyak. So, diha na dito siya sa gawas gabi eh. Gali kayo tanggas kuan. How? Panggutom eh. Isa yung naglaw guys. Ayo. Alas 6 pagid sa buntag. Kauna sila. Three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ano man yung galibog dito ba? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ay! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ay, nako. Pagpuyo ko no mabek, mag-ihap ko. Ay, naku. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Crazy. 3. Ay, manako. 2, 4, 5, 6, 7. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sakto day 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17. Gutom agad sila eh. Guys, kay maglawg ko sa chicken guys. Ayan, nagbibo na sila. Lawg ko sa chicken joy. Ayan, chicken. Mana magkaon? Ako kasi lang magkaon. Maglawg sa ako sa mga chicken guys.